kay hapon na. Kanday may ati mo niktas ubay. Ang silig-sig hatid ng Dililian. Salamat ka doon Dililian sa paghatid dileksig. Ay! Ari kubi, magtiwas kubi ari kinaguna. Umok ka juga na ano. Madurong kay way init. Hala? Wala man. Wa? Hala ka man, madam. Wa? Ah, uwi na ka? Wa? Dari batu. Ah? Ukura. Di naman ko rin yung paano ni? Malbiri mana? Ha? Malbiri mana? Ay kaldero. Malbiri. Di oy. Ukura na. Oh. Grabe umigas po. Ay, shit. Parang mga kapatat. Harap ang pabayutan ng dani ay. Nato ukra, nagkitaon. May kamuti, ma. Ma. Ito ah. Unit jadi sa piso. Ibang undangan eh. Ma, kuha pa ni ma? Ito na. Ay, ano? Halo, oy. Ano, nakikwarta. Namunit ang pagkita. Luoy lang magjupa arang ng labong ah. Asa? Wala nagatiman. Ay, sorry. Mas dodo, pamawira. Paggabi man ng utro. Sayang yung magkuhan. Ha? Lubig, pagkakandong sayang. Patanda lang laman na nahid mga lubi. Karang mga dwarf. Namin nasali na alabang mga food. Para kitag-as ng mga uban. Taas ah. Sa kalisi. Ito? Lugi yun na naman. Halang ito ka naman. Tigbas na yung tubo. Wala, natumbar na. Ha? Pulis ang nagdagat ko pinudo sa ulas na kung tago pinudo. Si? Ako. Isa nga na to. Kasi ko na to adoy. Pero tata.
Hindi ha, ito siya nakuhaan. Ha? Asahin. Para Mo to, amahan, oh, banas na matay na maestra no, di? mo. Parang na dahil high school. Ha? Gusto burang buhok yung unika mo di ay. Ano sa kanang babang ate may pagkaado. Oo, anong kamanang dahil kuan di kay kapuno. Kung pulpit. Hindi ka bas manang maete huli ni dya ato nang giguba. Guba na. Nakapusot ba kay kuhaon. Okra, ano ka lang, silang na pero sa kita, lamit at kamatis. Naano pa biis na si Abi. Nag-cellphone man silang ras dalton. Lumba na silang pang-cellphone ko ba? Dating nag-mutlo. Okay. Ito yung criminology. Criminology. Ako sa sunod, may pati ko sanay. Ha? Pag mo sa sunod ka din. Pabe, Ano sa? eh. Ah, Nao ka? Hindi kamuti. Kita maras jeep ni kita nang armo. Ma! Anong pagman? Sino taglawan? Eh? Jeep ko kayo anak ni Jing. Kanagitan. Ha? Manila. Ay! Makamahang. Iya, bara. Buwan ka ado. Ay, ah. Sige lang pa. Mag-ihuwi na ko, ma.
Kuha onday ng kapayas, ma. Magihuwi na ko, ma. Agwa.